Mayong adlaw kaninyong tanan dinha. Mayong adlaw, mayong buntag, mayong hapon bisag asa mong dapita karon sa kalibutan. Hinaot pa unta nga ang Ginoo magauban gihapon kanunay kaninyo. Sama sa gihapon na magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Apan usa kita magsugod atong ihatag ang tanan kay wala kitay mahimo kung dili magapanalangin ang atong Ginoo. So magaampo kita. Amahan mong langit nun. Daghang salamat sa panahon karon nga kami makatuon sa imong pulong. Ang imong pulong maoy giya sa among kinabuhi. Walay laing libro karon sa kalibutan nga ang among kinabuhi, ang eternal, ang kinabuhi nga walay katapusan. Lord, nga among mabasa, nga among makatunan. Daghang salamat nga ikaw lang ang among dalan, walay laing dala dinhi sa kalibutan. Lord, tudloa kami, abriha ang among kasing-kasing karon. Hinaot po ang Espiritu Santo mo ay magauban, magapanalangin kanamo karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, magpasalamat kog dako sa mga tawo nga mitabang karon o kung wala sila dili kini mahimo. So daghang salamat kayo sa pagtabang ninyo. Ang nag-prepare sa snacks o ang uban pa ang nag-prepare sa television. So daghang salamat sa tanan, daghang salamat usab sa warden nga gitugutan kita nga makatuon gihapon sa pulong sa Ginoo. So sa walay sa pagdili na kita magdugay atong sugdan ang atong pagtuon. Kadaghanan sa atong pagtuon magsuglod kita sa pag-review para atong mahibaw-an kung unsay atong gitun-an sa usang semana. So dito kita sa kapitulo 6 sa sinulat ni Dr. Luke. Na natunan na nato ang libro ni Juan, ang libro ni Marcos, o ato na pong gisugdan ang pagtuon sa sinulat ni Lucas. Si Lucas usa ka doktor. So sa isang semana sa kapitulo 6 kita. So mag-review og I hope we can finish chapter 6. Mag-review kita. Dito atong gilantaw sa versikulo sa kapitulo 6 nga ang pangutana mahitungod sa adlaw ay papahulay. Unsa may interpretasyon, unsa may gi-practice ni Jesus sa adlaw nga Sabado. Sa unang panahon kay si Jesus Hudiyo man siya, ang ilang adlaw nga igpapahulay Sabado. So kita karon mga Kristiyanon kadaghanan Domingo ang atong himo. Apan ato usab nga nahibaw-an nga dili importante ang adlaw. Sabado, Domingo or Lunes kay ang pagsimba sa Ginoo mao nay lifestyle, mao nay kinabuhi nga mapasalamaton sa Ginoo. So every day kada adlaw magpasalamat kita, magdaig sa Ginoo. It doesn't matter about the days, walay problema kung unsang adlaw. O atong gitun-an dinhi sa versikulo 6 nga si Jesus ang gusto gyud niya, ang iyang gitudlo kanato nga sa adlaw ang igpapahulay, Sabado o Domingo, mao nga kita mutabang. Kay ang iyang pinakasugo gyud, ang iyang giingon nga sugo nga higugmaon ang usa ka tawo, higugmaon ang Ginoo, ang una og sunod higugmaon ang isig ka tawo. So gusto niya nga atong gamiton ang adlong ipapahulay sa pagtabang, to do good things. Og paghuman niadto si Jesus nahibaw nato siya nga so sa kagabi siyang gaampo sa iyang amahan. Sa usa siya nagpili sa 12 niya ka apostoles, nagampo siya usa ka gabi. Tiaw mo usa ka gabi, wala pa ko makaambog usa ka gabi. Ang atong Ginoo makipag-communicate, makipag-istorya sa amahan. So naghatag siya nato og maayong example
nga kita magdepende kita sa atong komunikasyon, sa atong pag-ampo sa atong Ginoo. Ako kulang gihapon ang akong kinaiya sa pag-ampo. Gikinahanglan ko nga akong ayuhon ang akong pag-ampo sa Ginoo. O karon, sa gikan siya sa bukid, milugsong na siya. Kauban ang mga disipulo, kauban ang mga tao sab, kauban ang mga apostoles. Daghan siyang sumusunod ang atong Ginoong Kristo. So sa nakita niya nga daghang mga tao o kini mga bagong apostoles, gihatagan niya, nag-lecture siya, pinaagi sa usa ka sermon. Itudluan niya ang iyang mga apostoles, mga bagong apostoles, kung unsa man gyud tinuod, unsa may maayo, unsa may pagtuon, unsa may manifesto sa usa ka Kristohanon, sa usa ka sumusunod kay si Jesus. Iya nang ipadala kining 12 aron sa pagsabwag sa maayong balita. So iya siyang gihatagan og pagtulunan, dili lang ni sa ilang panahon 2000 ka tuig karon, kundi para usab ni sa imuha ug sa ako. So atong tun-an ang gitudlo ni Jesus. So walay paglangay-langay, moadto na kita sa sermon sa atong Ginoong Kristo. Kapitulo 6. Kining sermon ang mga Bible scholars nagbahin-bahin sila kay si Jesus po nagsermon og pariha, murag pariha gyud sa sinulat ni Matthew sa kapitulo 5. Gatudlo ga sermon usab, pero miingon siya dito si Matthew nga nagsermon si Jesus sa bukid. Kiniron nagsermon si Jesus sa patag. So ang ilang topic pariha gyud kayo, apan ang lugar, ang panahon lain. So kung naa ako sa Pilipinas, ila kong imbitahon nga magsermon sa mga simbahan, o usahay ang akong isermon sa usa ka simbahan, ako usab nga isermon sa usang simbahan sa sunod semana, sa sunod nga Domingo, og adunay mga changes, mga kabag-uhan nga akong himuon. So si Jesus usab mao po na yung gihimo nga magsermon siya sa usa ka lugar, and then sa ubang adlaw na usab magsermon siya pariha gyapon ang thought. So mao ni mahibaw nato nga pareho sila sa Sermon on the Mount, kini sermon sa plain. So atong tan-aw ang sermon sa atong Ginoong Kristo. Ang una sa tanan, miingon siya diri sa versikulo 20, kapitulo 6. Unya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunaan ug miingon. So kini gi-address niya ni sa mga tinunaan. Sa akong giingon, sa ato po ning tanan nga sermon sa atong Ginoong Kristo. Miingon siya sa versikulo 20, unya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunaan ug miingon, bulahan kamong mga kabos. Bulahan sa original, sa Griego, ang gigamit nila malipayon kamo. Ang bulahan miingon nga magmalipayon kamo, happy sa in English. Sa ato bulahan kamong mga kabos. Sa translation good atong ingnon nga kini siya bulahan or malipayon, maglipay kamo. So atong tanan, bulahan kamong mga kabos kay magmalipayon. Usay matingala kita sa atong Ginoong Kristo. Bulahan nga kamong mga kabos. Unsa may ibot ipasabot ni Jesus nga kung pobre kita, bulahan o maglipay kita kay pobre nga walay makaon, walay mapa-eskwela, o ang mga anak magsakit. Miingon siya, malipayon pa ta. Mao na giingon ni Jesus. So mao ba na giingon, mao ba na ibot ipasabot ni Jesus nga tungod kay pobre kita, maglipay.
Ah, dili siguro buot ipasabot na Hesus. Kaysa sermon dito sa Matthew, sa Sermon on the Mount, miingon man si Jesus nga bulahan ang mga kabus. Kining kalipay, bulahan. Yung isa, maglipay kamo kay kamo kabus. Adunay klase sa paglipay. Ang ubang kalipay temporaryo. Kining kalibutanhon lang nga maglipay ka kay nakadaog ka sa sweepstake, o naglipay ka kay nakadaog ka sa bulang or sa hantak, o naglipay ka nga nakapalit ka og motorsiklo, naglipay ka nga naayo ka. So kining tanan nga kanang giingon nga maglipay temporaryo lang, dili mulong tadugdugay. Apan ang giingon ni Jesus nga maglipay, bulahan, mao ang langit nun nga kalipay. Kalipay nga dili temporaryo. Kalipay nga bisag unsay mahitabo nimo, bisag unsay imong nadawat, nagkasakit ba ka, aduna kay kwarta, or gibiyang kag bana, asawa, o wala kay makaon, ang imong kalipay dili mausab. Permanente nga kalipay. Mo na ibot ipasabot ni Jesus nga maglipay kamo bisag unsay mahitabo sa imong kinabuhi, maglipay kayo. Kini ang langit ng kalipay. Kini bot ipasabot adunay kalipay sa kasing-kasing. Wala nag-agad sa panahon, wala mag-agad kung unsay mahitabo sa imong kinabuhi. Apan kini kalipay sa kasing-kasing. Langit nun nga kalipay. Ug unya miingon si Jesus, unsay iyang gisaad. Ang gisaad ni Jesus, miingon siya nga bulahan kamo mga kabus. Bulahan kamo mga kabus kay maghari ang Dios. Unsa man ning buti pasabot nga bulahan kamo mga kabus. Miingon siya, bulahan, maglipay kamo kay maghari ang Dios kaninyo. Maayo di ay kung pobre kita. Apan wala siya magsulti may tungod sa mga material nga pobre. Kining pobre nag-recognize their need of God. Nakita nato ang usa ka tawo nga pobre, nakita nga gikinahanglan niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Nga kung wala ang Ginoo sa iyang kinabuhi, dili siya makasustain din sa kalibutan. Sumayin siya pobre katong mga tao nga nahibaw-an nila nga si Jesus lang ang makahatag sa tinuod nga kalipay. Nakita nila nga gikinahanglan nila ang Ginoo. O ikinahanglan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mura kita spiritually bankrupt kung mauna ibot ipasabot nga wala kita kung wala ang Ginoo. Gikinahanglan natong mahibaw-an nga atong gikinahanglan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Versikulo 21, bulahan kamo mga gigutom aron kay kamo pagabusgon. Murag lisod kayong murag contradiction murag supak ba, kay miingon bulahan kamo mga gigutom karon kay kamo pagabusgon. Unsa may buti pasabot ni Jesus? Miingon ba siya nga gigutom sa pagkaon o kay pagabusgon? Ang giingon ni Jesus ni ini mao nga gigutom kita sa katarungan. Gigutom kita, miingon siya gigutom karon kay kamo pagabusgon. Miingon dili past tense, dili future, miingon siya karon pagabusgon kita. Unsa man yung gutom? Hunger for righteousness. Gutom sa pagkamatarong
Kay ikaw ako dili kita matarong. Daghang mga sala kita. Og buot ipasabot nga gigutom kita nga kita hatagan og kamatuoran sa atong Ginoo. Wala ba mo kay balo nga sa paglansang ni Jesus dito sa Kalbaryo, iyang gikuha ang atong sala og iyang gibalhin ang pagkamatarong niya, gibalhin niya nato aron nga sa paglantaw sa amahan ang kamatuoran, ang katarong ni Jesus ang iyang makita. So kita gakinahanglan kita kamatuoran sa atong kinabuhi. Gigutom kita, gusto gyud atong mabawan kung unsa maning mga matarong dinhi sa kinabuhi, dinhi sa kalibutan, nga mga matarong nga mulungtad og dugay dili temporaryo. Sa verse 22, bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo mga tawa ra unya. Unsa may buti pasabot ani ni Jesus? Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo mga tawa ra unya. Unsa may hilakan ana? Mura ni siyang opposite. Naghilak and then kay kamo mga tawa ra unya. Unsa may buti pasabot ni Jesus? Naghilak, unsa may gihilakan nato? Gihilakan nato ang atong sala. Kay kita makasasala. Unang maghilak kita kay ang sala nato maoy makapadala nato sa impyerno. So kung naghilak kita, ato gyung gibati nga kita makasasala, nga dili malipay ang Ginoo kanato. Atong giangkon nga kita makasasala, nga kita gakinahanglan og forgiveness, mapasaylo ang atong sala. Ang resulta miingon siya nga kita mga tawa ra unya. Adunay kalipay nga makauban sa atong Ginoo sa lugar nga iyang gipreparar. Versikulo 22, bulahan kamo kung ang mga tao magdumot, magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao, tungod ni Jesus. Imagine, bulahan kamo kung ang mga tao or malipayon kamo kung mga tao magdumot kanimo, kung magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Sa ato siguro sa Pilipinas, talag sa raning mahitabo, apan posible gyapon mahitabo nga pananglitan naay usa ka tawo or bisan siguro mahitabo ninyo nga kamo nag-attend sa Bible study og ang uban moingon nga makabuang man ang Bible study. Katawan kanila, naay mo katawan ninyo kay mi-attend mo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Og bugal-bugalan kamo, katawan ningon si Jesus, maglipay kamo. Naapoy giingon din magdumot. Nahibalo ba mo nga sa ubang lugar ang mga Kristiyanos dumtan nila? Daka mga lugar nga walay simbahan, sunugon nila ang simbahan. O kung ikaw Kristiyanos, kung mahibaw nila nga ikaw Kristiyanos, dili ka makakupot og trabaho, katawan kanila, lisud ang kinabuhi. Mao ni giingon ni Jesus sa iyang mga disipulo nga kung kamo mosunod nako, makatilaw mo bugal-bugal, makatilaw mo kalisod sa kinabuhi tungod ka nako. Versikulo 23, may sumpay si Jesus, mingon siya, paglipay kamo kung mahitabo kini og pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo. So adunay ganti, mingon siya, kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Adunay promise kung kita kung kini ang mahitabo kanato,
ang akong usa sa akong mga retirement nga trabaho diri sa Canada mao ang pagtudlog tennis. Daghan akong gitudloag mga bata. Usa sa akong mga style para motuo sila o para modalagan sila gusto, para mantigo. Adunay ganti. Ako sila inon nga kung mutuo mo na ako, kung mag-concentrate mo sa atong lesson karon, adunay popsicle. So ang mga bata tungod kay nadungog nila ang ganti, mutuman sila, na-enjoy nila ang akong gitudlo. Usay ang uban makaingon nga, ang ganti dili maayo. Apan si Jesus nagtudlo siya usab sa mahitungod sa ganti. Minsa paglipay kamo kung kini mahitabo kaninyo. Pagsayaw pagkasadya kay dako ang ganti nga gitagana sa mga tao nga musunod sa atong Ginoong Hesukristo. Hain gitagana, ganti gitagana lang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. And then, so katong usang katunga sa sermon ni Jesus Kristo sa atong Ginoo miingon maglipay kamo, bulahan kamo. Aduna poy opposite. Ang alaot, ang usa maglipay. Kung dili ka Kristohanon, miingon ang Ginoo alaot. Versikulo 24. Apan alaot kamo nga mga dato. Unsa may bote pasabot ni Jesus nga dato? Kanabang dato nga dakag kwarta sa toa or espirituhanon nga dato ang bote pasabot niya. Alaot kamo mga dato. Dili bote pasabot kay daghang mga Kristohanon nga dato nga mutabang nga maayo kayo nga sunod ni Jesus. Unsay gingon niya, apan alaot kamo nga mga dato kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay dinhi sa kalibutan. Wala mo sa inyong paglantaw dato mo. Ang inyong kalipay dinhi lang sa kinabuhi karon. Apan sa langit walay kalipay sila. Walay kalipay ang ilang kinabuhi. Wala ta so miingon siya, apan alaot kamo nga dato kay inyong paglantaw sa inyong kagalingon, dili ninyo gakinalan ang atong Ginoo. Okay, unsay reason na kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. So dinhi sa kalibutan nag-enjoy sila. Apan alaot sila. Kay sila makaadto ihulog man sila sa kalayo. Mga dato nga wala gamita ang kwarta nila sa pag-alagad sa Ginoo. Mga dato nga walay lugar ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Ang ilang kalipay karon lang. 25. Alaot kamo nga busog karon kay kamo unya gigutom. Ang inyong paglantaw sa kinabuhi nga busog kamo sa mga butang nga mga material sa inyong kinabuhi. Miingon si Jesus kay kamo unya gutumon. Alaot kamo nga karon nga tawa nga nag-enjoy sa kalibutan. Kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Mga tao nga nag-enjoy karon sa drugs, sa alcohol ug uban pa, niingon sila, alaot kamo karon nga tawa kay kamo magbangutan ug maghilak. Versikulo 26. Alaot kamo kung magday kaninyo ang tanang mga tao, kay mao usab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta. Alaot kamo kung magdahig kaninyo ang tanan. Gidahig kamo sa mga tao nga walay pagtanaw sa kalibutan. Mga tao nga ang ilang gilantaw mao lang ang ilang bulsa.
sila ang nagdaig kanila. Versikulo 27. Apan miingon si Jesus, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Kamo mga disipulo, kamo mga apostoles nga namati. Miingon siya, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway o buhata ang maayo alang ni adtong magdumot kaninyo. So, dali sayon lang natong masabtan. Higugmao nimo ang imong kaaway apan buhata ni lisod kaayo ni. Higugma inyong kaaway. Karaghanan ka nato kung natay kaaway, nganong higugmaon man nato? Gusto gani nato nga unsay atong himuon sa ilang lawas. Apan ang atong Ginoong Jesucristo miingon siya nga higugmaon nimo ang imong kaaway. Katong nagdumot nimo, higugmaon. Panalangini ang magtunglo kaninyo o pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Wow, ang gitulo ni Jesus. Kontra, against sa mga ideya dinhi sa kalibutan. Karaghanan ka nato kung naay nagdumot ka nato, nganong mag-ampo man ko niya? O ang nagtunlo ka nato, ngano man nga mag-ampo ako kanila? O higugmao nato ang atong kontra? Unsa man din ang principle nga gihatag ni Jesus nga ang atong Ginoo nakakita sa atong sitwasyon. Siya ang bahala. Siya ang responsable nga mag-vengeance, nga manimalos. Dili ikaw. Ang giingon sa Ginoo nga mag-ampo ka kanila. Unsa man siguro mahitabo sa kalibutan kung atong ampuan ang mga tao nga dili nato gusto, mga kontra nato. Unsa man siguro mahitabo? Aduna ba'y kalinaw? Versikulo 29. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay moilog sa inyong kupo sa inyong sinina, ihatag usab ang inyong sinina. Unsa may gingon ni Jesus ani nga, kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, kung naay usa ka tawo nga magsumbong muadto sa judge nga naa kay nahimo niya, ug ang judge modapig niya, ang judge makaingon nga maghatag sa sentensya alang kanimo. Ang usa sa mga sentensya moingon nga sagpaa siya og ikatulo. Mo na usa ka judgment. Miingon si Jesus, kung naay modalan nimo didto sa prisuhan sa judge, nga miingon ang judge, mao na imong punishment, sagpaon ka sa imong kontra. Miingon si Jesus, pasagpa ug ihatag pagyud ang usa nimo nga ang pikas nimo nga aping, ipasagpa pa. Mao gingon ni Jesus, o kung adunay mo ilog sa inyong kupo, ihatag. So, ang buot ay pasabot ni Jesus nga kung ikaw gipanalanginan, ang panalangin dili imong kuptan, imong ihatag ang panalangin sa uban. Versikulo 30, hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa imong mga butang, iyaw kinigbawiya. Lisod ka ini. Apan kung ikaw musalig nga ang nagsupply, naghatag sa panalangin nimo, ang Ginoo, kanang imong sinina, dili man imo, hinatag na sa Ginoo. So siya usab kung ikaw maayo ka, muhatag ka, ang Ginoo usab mo panalanginan ka, hatagan usab ka. Mingon si Jesus, buhatang ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila kaninyo. Golden rule. Buhatang ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nga na kaninyo.
unsa man siguro may tabo sa kalibutan kung mao ni prinsipyo sa mga tao. Kuhapo kayo ang atong kalibutan kung kini daghang mutuon ini. Versikulo 22, kung maoray higugmaon ninyo sila nga mga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Yun siya, what is the big deal about it? Nga higugmaon lang nimo tong nahigugma nimo. Ang gusto sa atong Ginoong Jesucristo, higugmaon nimo kadtong mga nasuko nimo, imong mga kontra. Versikulo 23, o kung maoray buhaton ninyo maayo katong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. O kung maoray inyong pahulamon katong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala magpahulam man ngadto sa mga makasasala, o magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. 35, higugmaon hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, o buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran. Kay singon ini dako, unsa may tabo, dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Lisod kayo, pero ang ganti dako kayo. Kay siya mauman ngad, kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, sama nga maluluyon ang inyong amahan. Lisod kayo ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Apan ang ganti, ang mahitubo kanato, dako kaayo. Ngano man, kay ang atong gihimo nag-reflect sa ato nga ang atong amahan maluluyon, o gusto niya usab nga ikaw ug ako maluluyan. Mao nay tinuod nga sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Nahibulo kami nga kini lisod kaayo Ginoo. Apan sa imong pagtabang mahimo namo kini. Hinaut po ta nga kini maka-abri sa among kasing-kasing. Hinaut po na kami among masabtan kini aron nga ikaw magalantaw kanamo Ginoo, nga kami sumusunod kanimo, nga kami makapalipay kanimo Lord. Hinaut po ta nga panalanginan nimo kaming tanan, pasayloon mo kami sa mga sala, sa ngalan ni Jesus, amen.